palihog manglingkod. Once again, mayong buntag sa tanan. Daghang kayo nga mga tentasyon, test, trials, and problems sa atong kinabuhi. O usahay nagatuota nga dili masulbad nang gitawag na ito nga tentasyon sa atong kinabuhi. The first Sunday of Lent, nagahiskot ni bahin sa pagtintal sa yawa kang Hesus. So that, as a people of God, masabta nato unsa nang gitawag nato nga tentasyon. Nakita nato in the gospel that Jesus easily overcome temptation. Asayon na kay siya Bishop, kay siya anak man siya sa Ginoo. Muna itong rason na yun. But, according to the scriptures, Jesus became man like us. Nahimo siya nga tao sa pag-andi niya pagministeryo sa kalibutan. In John chapter 1, verse 14, nagingon, og ang pulong na himong tao umipuyo uban kanamo, puno sa grasya o kamatuuran, nakita namo ang iyang himaya sa iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang pulong na himong tao. So dili ta makaingon, or we cannot reason out nga dili nato kaya ang tentasyon. Kung moingon ta nga dili kaya nato ang tentasyon, it is a lie of the devil. Kung mabasa nato ang Matthew chapter 4, verse 1 to 5, unya gidala si Hesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon. Jesus was led in the wilderness by the Holy Spirit to be tempted. Dito nagpuosa si Jesus sulod ka, 40 ka adlaw o 40 ka gabi o unya gigutom siya. Og miduol kaniya ang yawa og miingon, anak ka man kaha sa Dios, simua kining pan nga bato. Si Jesus mitubag ang kasulatan na giyon, ang tao mabuhi dili lamang sa pan kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Verse 5 unya gidala si Jesus sa yawa dito sa Jerusalem, sa balaang syudad, og ipatindog siya sa kinitasan sa bahin sa templo aron usab tintalon. Now in Mark chapter 1 verse 12 to 13, samtang gitintal si Jesus 40 days and 40 nights, dili na sayon. Kita bitaw mga tao, dili anta makakaon og pamahaw paniog to, dahi na atong gibati. Nga di maganta maka-resist of temptation, how much more ang gihimo ni Jesus? He was tempted 40 days and 40 nights. Mark chapter 1 verse 12 to 13. Diha-diha gipaadto ni Jesus ang Espiritu Santo ngadto sa kimingawan. Nagpabilin siya didto 40 ka adlaw o gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mamanap, may mga anghel usab nga nag-atiman kaniya. The word temptation means to entice to sin or wrongdoing. If we overcome temptation, kung buntog nato ang mga tentasyon, we are ready. Preparado ta sa tahas nga gihatag sa Ginoo sa tag sa kanato. Likewise, God tests His servants or all of us to see if they are fit to be used by Him. Tanan ta mo agi
sa gitawag na to nga tentasyon. But I will give you a hand this morning kung mamati lang ta, mabuntog na to ang gitawag na to nga tentasyon. Now, Jesus was no exemption of this testing. Si Satanas iyang gihimo ang tanan nga mahaylo og magpakasala si Jesus in spite sa gitawag na to nga weakened condition sa Ginoo due to fatigue, lack of food for 40 days. The question is, where did Jesus find strength to survive the desert, harsh condition? The answer is very simple. He fed on His Father's Word. Ikuha sa Ginoo ang pulong samahan nga naghatag kaniya og kusog sa paghimo sa kabubuton sa Ginoo. Now, in James chapter 1, verse 3, nagaingon, mga igsoon, isipa nga bulan kumukon ang tanan tentasyon sa pagsulay mo abot kanimo. Naunsa na nila nabulahan na noon. But when temptation comes, there is a tendency nga magbagut-buta. There is a tendency nga daghan kaayo ang atong basulon nga mga sitwasyon. Pero unsa may giingon sa gitawag nato sa Santiago, isipa nga bulan kamo ko ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. When temptation comes, we should rely on the Word of God. Lord, salamat ni ini nga tentasyon nga ako mabuntog, imin bataana. Di kay sige lang tamukmok. We have said the Word, ato isulti ang pulong sa Ginoo. Nabulahan ng tao, nagisulayan, bulahan ni noon nga naman. Kung usa ka Kristohanon, you can easily say the Word of God. Lord, thank you, Lord, nga ini nga tentasyon ako mabuntog pinaagi sa imong gitawag nga kusog. Strength. James chapter 1 verse 2 to 4. Verse 3. Kaya nasayad kamo nga inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong mahalutayon. Panigurua nga inyong pagkamahulutayon mahingpit aron mahingpit og mahingpit gayod kamo og dili makulang sa bisan unsa. Temptation comes in our lives, it's not easy. Ang pagsulay sa ginamabot sa sakit, sa atong pagkapobre, og daghang ay magproblema, pagkaon, pagpaeskwela sa atong anak. This is temptation, this is problems. But unsaon na to pag handle na pagkupot na nga mga problema. Satan surely tempt us and will try his best to get us to choose. Kabubuton ba sa Ginoo o ang akong kabubuton diha na mag-away. So the question is, why temptation comes? Who brings temptation? How to handle temptation? Unsa may produkto sa gitawag nato nga pagtintal. Number one question is why temptation comes. In James chapter 1 verse 3, nganong moabot man ang tentasyon sa kaduasan nato. Santiago 1:3 nagingon, kay nasayad kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong mahalutayon. Gisulayan. If we stand on the temptation na ay pagsulay, kada usakan nato. God will allow us to be tempted. Pero si Satanas walay lain na kundi
gubaon niya ang atong pagtuo. Once Satan can destroy our faith in God and on His Word, mao na ang gitawag na to nga dako nga problema. Temptation comes to steal our faith, to destroy our faith. John chapter 10 verse 10 nag-ingon, apan ang kawatan wani lamang aron papangawat, pagpatay o paglaglag, miani ako ra makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Gusto ba nato ang kinabuhing madagayaon? Yes. Madagayaon nga kinabuhi. Dili nga always happy. May mga problema nga mabot sa itong kinabuhi. But God wants us nga makinabuhi ta diha sa madagayaon. So it is not really a problem, but our obedience sa atong pagsunod sa Ginoo maoy iyang gikinahanglan. To destroy our faith. Muna ang gusto ni Satanas kay kung wala na tayo pagtuo, pindaw na tada, luoy pa, siyakoy pas, way kamay. So, kung basahon ako ang Mark chapter 4, verse 14, nagaingon, bahay ni sa pulo nga natanom sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. We hear the word of God today. Usahay ang binhi nga mao mensahe na hulog sa agianan. Sama kini sa mga tao nga nakadungog sa mensahe apan moabot si Satanas og musakmit sa mensahe nga gipugas kanila. Immediately, Satan will take the word of God out, tagaan kag sitwasyon, tagaan kag problema, dili na ka makadumdum sa Ginoo. Ang nahitabo sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama niini, may mga tao nga nakadungog sa mensahe o mudawat dayon niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini mugamot kanila busa, dili sila mopadayon. Lami kayo ang pulong sa Ginoo. Amin batana. But because of problems and situation, temptation will come. Morning, lisod kayo. Moabot gali ang kalisdanan, mga kalisdanan, og paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Mao kini sila nga nakadungog sa mensahe, apan ang kabalaka ni ining kinabuhi og gugma sa bandi og ang nakalanlain matang sa pangandoy mo patigbabaw ug malumos sa mensahe sa Dios. Apan ang kabalaka niini kinabuhi ang gugma sa bahandi. Gusto tanan nga madato. Pero say di ta padatoon sa Ginoo kay ibaw ang Ginoo ana nga mawala ka simbahan. Daghan na dayon ta pasumangil. Busy ko na ako'y giadtuan. Kabalaka ug ang gugma sa bahandi nakainlaing matang sa mga pangandoy mutigbabaw og mulumos sa mensahe busa dili kini makapamunga. We cannot really bear fruit. Usahay karong murag hayahay pata. We leave the word of God alone. Isa ra na kakuhit sa Ginoo ang imong sitwasyon. Mawala na pila lang ka segundo. We trust so much in our job. We trust so much in our education. Saligta. Dali rata gitawag ana nga mataranta. Now, kinsa may nagdala ni ini nga mga tentasyon? In James chapter 1 verse 17, ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat
sa mga kahayag diya sa langit, dili gayod siya mausab sa pagpakitag landong sa pag-usab. Ang tanang maayo, God is good. Nabukog na. God is good. All the time. Comes from God. Mga maayong butang, not sickness, not poverty, not problems, not from God. Pero ato ning mahandle if we have a right attitude sa atong gitawag nga trials and temptation and problems in our lives, God can turn it into a blessing. So kung sige ta bagot-bot unsa man ning kinabuhi mabot inyong banang way bugas, atay nga nang niuli pamangka, kulira, namatay na unta ka dito sa dalan. Namatay bito, maghilak-hilak man. Why? Because we are not prepared. We easily recognize problem. God is greater than our problem. Naging wino, come unto me. Duol kanako ang gibug-atan o gikapuyan kay papahulayon ko kamo. But right attitude handling our trials can turn into a blessing. Now in James chapter 1 verse 14, apan moabot ang tentasyon kon ang tao hayluhon og danihon sa daotan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inig hingkod sa sala magdala kinig kamatayon. Our own lust. We will be the one to suffer. Then our own consequences. So mo ni atong angayan nga hunahunahon. Now, huwag na nilakbayan. Sige lang. We'll go ahead. Kung naay mga tentasyon usaon nato pagsagubang, usaon nato paghandol. James chapter 1 verse 2 and 3. It says, maigsoon isipa nga bulahan kamo kon ang tanan tentasyon sa pagsulay mo abot kaninyo. Kaya nasayad kamo nga inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malutayon. Bulahan, you are blessed kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Pero unsay mahimo usahay magbagot-bot. Unsaon na to pagka-overcome kung magbagot-bot ta. Number 4 is, what do they produce? Unsa may produkto ani sa pagsulay? James chapter 1 verse 12, bulahan ang tao nga baburog taliwala sa magpagtintal kay ang iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong nahigog makaniya. Bulahan ang tao nga baburog taliwala sa pagtintal. Bulahan if you stand firm during trials, temptation, and problems in your life. May man tanga din na bulahan, oy. Kapoy kining na problema. Dili na kapoy. The word of God says nothing is impossible with God. Di lang yun ta kamao. Now, this morning it is a lesson for us. Unsa may produkto ni ini nga pagsulay, unsay resulta. Victory if we persevere. Paglahutay, then we can receive what God has promised to us. Ang mga pagsulay mo abot,
Satan brings trial to steal our faith. We have to handle them by standing the Word of God. Ang pulong sa Ginoo pinaka-importante niya. Sa tentasyon ni Jesus, unsa may ang balos? Himo akining pan, akining bato himo ang pan. Sa giingon ni Jesus, do not tempt the Lord thy God. Naata sa kalisod karon, unsa mang pulong nga mugawas sa atong baba. Watay kwarta, watay pagkaon, unsa mo gawas sa atong baba. Lord, thank you for supplying our needs. Kung naatay mga sakit, by the stripes of the Son Jesus Christ, you were healed. Amin ba taana? Simple kaayo. It is our attitude. Kung right attitude na ngumabot ang problema sa atong kinabuhi, then God can turn it into a blessing. Why temptation comes? Ano mo abot ang temptation? Who brings temptation? Kung sa may produkto sa temptation, victory if we really persevere. Naa sa ato ang kadaugan kung kita nagmahalo tayon sa pag-alagad sa Ginoo. Depende sa iyang pulong kung i-aplikar na to sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dili gusto sa Ginoo nga pobrita. That's not the will of God. Di sa kumingon nga may milyonaryo mo. Pero bastante ang pag-supply sa atong tagsa-tagsa kapamilya kung naata sa papangalagad sa Ginoo. Trials will come in our lives. To handle them is very important in our lives. They produce if we really persevere in believing what the Word of God is saying. Amen? Okay na Ebanghelyo, ang yung tanan sa pagpanindo.